and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Carcar City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Romel. Bay Romel, nang regards ba to si Adel mo? Kinsa, Adil? Adel ba, gatong classmate sa high school na to ba? Lo, di ba niya tumantos Manila? Nabot na gapon eh. Hala, Nangita lagi ni mo. mau ba? Ako niya tong suruyon sa ilahabay. Kumusta, Adil? Maori gihapon. Misamot mang kagagwapa ron. Nga niya kag Manila. Atik sad ay. Tinod lagi. Wa man lagi ni mo dada ang imong bana. Bad na ka dyan. Huwag mong kadi ko'y uyab. Ha? Tinuod? Lagi. Yamat, girl. Oh, lagi. Del, suod na diri, oy, kay magaon na ta. Ah, dayon sa Mel kay mga unta. Oh, okay ra. Busog pa manggo. Mo balik lang niya ako din ha? Ikaw? Unya bay, unsay tanaw ni mo ni Adel? Gwapa ba yun eh? Diing nantabitaw ka? Unya, saman, wakay plano? Nagplano ko nga manguyab ko niya bay. Paspasi, kay pasig baunahan ka sa uban. I love you, Del. Oh, Romel. Ang tinuod, sa una pa magiguganahan mo. Katubi taong nag-eskwela pa ta. Mm? Pero walang ko magkasulti ni mo tungod kay kuan, mga bata pa man ta. Nya karon kay sakto naman tag edad. Pasinog may chance ko nimo, Del. Dili man kalisod di kog maon, Mel, kay nakaila naman ko nimo. O gusto pa, buotan man sad ka. Nga sa ato pa, kita na. O, Romel, uyab na ta. Salamat kay nga wa ko nimo paanto sa dugay. Salamat, Edel. Mau ba? Uyab na mo ni Adel? Oo. Iyan akong gisugot ba eh. Surtiya na mo bay sa? Kaloy ang taon. Good luck sa iyong relasyon bay. Ha? Manuroy ta? Odel, aron ba malingaw sabta? Asa man sa ta manuroy? Bisan asa lang gud. Kada bang dapit nga malingaw ta, ato pahimuslan ang panahon nga uyab ta. Kay kun maminyo na niya ta, di niya ta makasuroy-suroy. Maosad. Sige, manuroy ta. Saman, nalingaw ka sa tong laag? Lingaw kaayo, uy. Nindot kayo ang dapit nga itong giatuan. Pero maosad lagi, kapoy sad kaayo. Ako sab, kapoy kay ko. Unya ra ta manguli ha? Ha? Nga naman? Nanakit ma kong tiil o linakaw. Unya, asa man ta? Mangita lang tag atong kapawayan. Mel, ngayon kita man ko ni mo tining dapita. Di na ta bata, Del. Nahibaw na siguro ka sa gusto na kumahitabo. Del. Romel, nahatlo ko. Siya may kadlukan. Nga dili pa ka na ako pasagdan. Basta ha. Lagi. Promise na ako na nimo. Adel.
hitabo ninyo ni Adel? O lagi bay. Wagi na mo kapugyo yung among kaugalingon. Agoy. Unya, bay. Unsaon na ron kung mamabdo siya? Aw, wa man ay problema. Andam ako mga asawa niya. Oh, maayo kay ni Aka, Romel. Nga naman ma. Ni anhim ang gudtong amahan ni Adel. Nangita man to nimo. O, unsa ba yan tuyo ma? Wa ko mahibaw. Basta kay niingon to siya nga paadtuon kas ila. Unsa man kay tuyo sa amahan ni Adil nako? Oh, may okay. Diya ka, Romel. Ngano di nga imo makong gipatawag noy? Di na ko magdagat pag istorya, Romel. Usaban, may nahitabo ba rin yun ni Adel? O, kuan noy? May nakakita ninyo nga nanood mong lodging house. O, Tubag ako. Usaban, may nahitabo ba rin yun sa kong anak? o noy? Pwes, pakas ni si Adel. Gusto mas imong amahan nga pakaslante ka? Unsa man, okay ra ka? Okay ra uy. Ikaw hinuon basig napugos ra kag pakasal nako. Unsa, pugos ko taon. Laban ti ka. Sus. Kun mao na, magbinyo ta. Naon sa man ka? Yanong nang hupaw man ka? Naghuna-huna lang ko sa atong kaimtanday ba? Dugay-dugay naman kita nga nag-ipon pero wa magita makaanak. Maulag gidong uy. Pero sige lang dong. Huwat-huwat lang ta. Basi day og makaanak ra ta. Ako ba ni mo bay? Magpa-check up mo. Ha? Magpa-check up mo, doktor. Aron inyo may bawaan kung kinsa gid ang may diferensya ninyong duha. Anong di mo makaanak? Ayaw lang dong uy. Di ka mo sugot nga magpa-check up ta? Gasto na kaayo na dong uy. Ayaw ko nga atong mahibawaan god. Mayong atong mahibawaan kung kinsa gay dunay problema nato. Anong dili ta makaanak? Magpaabot lang gud ta dong. Makaanak ra lagi ta. Dong, mananghid ay ko nimo ba? Unsa man day? Mo uban di ko sa kong mga amiga ugma, mga ligo mig dagat. Ha? Sige na dong, kay laay kayo sige pundo din sa ato uy. Dong, sige na dong ha. Sige na. Sige na lang eh. Pag-amping baya ha? Noon sa man ni si Adil? Ano nagsige man siya katawa? Day! Noon sa man ka? Wa dong uy. Nalingaw ra kog tan-aw sa mong mga picture gahapon nga nangaligo mig dagat. Wa man din sa amo si Adil. Hain man ka ni bayana? Niuban ako sa akong mga friends dong, uy. Kanya nga nung magkamananghid ako. Nagdali mang good me dong. Unya ikaw, ni trabaho man ka. Maungawa na lang kumananggid ni mo. Ayaw na nigos ba ha? Dali na day. Mga una ta, di ako ida nga sudan. Unsa man nasud anay mong gida? Kayo mong paborito.
Sinugbang isda. Day na, mga una ta. Noon sa kaday? Dong, ipalayo ra ko ng gidani mong isda kay baho kayo. Mabdus ka. Dong, Magpalitag piti. Aron ato ni maklaro. Positive gid nga mabdus ka. Romel, Kinsay amahan si mong sabak. Pila na kabuan nga wa ko makahilabot nimo. Kay busy ko sa kong trabaho. O pila na sab katuig nga nag-ipon ta. O wa gid ka mo mabdos. Sa kalit lang mabdos ka. Kinsay amahan si mong sabak. Romel, Sultahin ko! Kinsa! ang akong ex. Sa... Nagkita bisan niyang nangaligo bigdagat sa akong mga amiga. Hangtod nga may nahitabo na mo. Sa... Ganun mo malingipot ako, Adil! Dog, pasaylo ako, dog. Natinta lang ko. Wala mo kapugya nga mo gibati. Kain ka ron na imong ex. Di balik na sa syudad. Kay may pamilya na sa siya. Kasakit din imong gibuhat ako, Adil! Sakit ka ini. Pasaylo lang ko, dog. Ako na rin pakatawon din ako gisabak. O gisipan na lang ang imo ning matuod nga anak. Adil! Wa ko magdahom nga makahimo sa pagbudhi nako ang akong asawa. Sakit man, pero akong gidawat ang nahitabo. Ako ang nahimong amahan sa gisabak ni Adel. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.